malagi ka tan. Di gusto imong papa nga mag-uyab ta nga wa ko'y dala. Unya unsaan man nimo na ay kabala ka Kim. Pagitan ako ng paraan para makakon ka. Antay na nga Ronalda ka. Utang-utang kag tuba, di man ka mubayad. Hala, suga na pre uy. Ikaw pa blind pa ka ha. Nak, kung nagani manguyab sa imuha, ayog sugot kung way motor ha. Lagi pa. Nya nak, dili ko gusto nga makigatubang sa ko ang way dala. Ana na di mo gusto ha. Sayang kayo ang imong hitsura, liwat may kasakuha. Karon ka, makuwar lagi na ko imong anak. Anak, day ko nimo pa. Pinabuang, wa ka kakita sa imuhang naong ug ako ang naong. Kapi kayo. Nagduda manggod ko pa. Ay nagdaghag istorya nak. Mulakaw no ko kay mangita kog shot. Palahubog jud ni ako ang papa oy. Basig asa ibutang ba. Inom jud pirmente. Kini, syarog di mo subot iyang papa ni. Nga kini iyang gipangita. Pachupan ako tubig. Kim, huy itan ikaw manday na. Kim, ako'y gusto ingon sa imo ba. Ang samalaktan, pwede ko manguyab sa imo Kim. If okay ra man tan basta mo agi lang kakapapa. Aman mo papa, nadituan ang ita antog inom. Durjug ka. Maako na ka, kung manangid ko sa imong papa, lagi tan maimon ako. I promise you. Da, sure ka Kim? Kiligon mapunta oy. Lagi tan, maong pananghirin nas papa. Nya, diri sa ka. Kaya tuon ako imong papa. Sonada jud kay si Ethan ba? Asa na to ko mga kumpare? Uhaw na kay ko ba? Ay sa, kinsa man ning bataan ni? Kol! Uy dong, asa may tuyo nimo dong? Naaon ta ko diri kol ba para manangid ko sa imong ha. Ngaon sa? Pwede ko manguyab sa imong anak kol? Ah, ikaw manguyab? Muanhira ka sa kuha wa kay dala? Pag sure ra. Ah, grabe po ka kol oy. Kinahanglan day dala. Oh, kay kutob sa nanguyab sa akong anak, naagi na dala para sa kuha. Lasa po nagtiguang nga. Unsay ingon nimo dong? Ay wala ko lay. Anak ko, unsay gusto nimo dalon? Akong gusto kanang malingaw ko, kabalo na ka. Sa ato pa, kainomon day ka. Oh, ganina ra. Uhaw na kay kong paabot nila. Agkabala ka kol, dalan ti ka, pero makuha na makatoy mong anak. Ay problema na, basta matuma na ako ang akong gusto. Unya kol, sure man ka mo inom ka. Magkuha na ko. O lagi, kanara akong gipaabot diri. Unya, wadto na ko. Nabalik malagi ka tan. Di gusto imong papa nga mag-uyab ta nga wa ko'y dala. Unya unsaan man nimo na ay kabala ka Kim. Pagitan ako ng paraan para makakon ka. Ikaw na bahala tan, andam ko magpaabot sa imo. Adto na ko. Ayo! Unsa man nimo dong? Amoy baligya tuba diri ah. Buta na ka. Unsa ni nang nadia ah? Direkto po nimo kuloy. Isugo manggod ko. Cool bitaw. Kisa may nagsugo nimo? Si Ronald ba mangutag dag tuba diri ah. Ah, mangutang. Dako na kini ang utang diri ah. Tanawan ang listahan, mangutang pa siya. Bayaran daw niya ang yung hapon kol. Kay mahalin natin ang kakao. Nagparbis man siyang kakao. Bantay bitaw na saad-saad niya. Apason jud ako ni siya di siya kabayad. Lagi kol. Saligi pugko. Sige, naituba dira sa kilid. Maunay kuha ah. Bantay bitaw na yung saad-saad niya ha. Inya siya ha. Kani, syarog di malipay ang papa ni. Kol, taray mong pangitao. Bebe, parang di ko maulawan sa kong kumpare. Ako anak mo anak ha. Unya, matur ako kol. Pre, butana jud tong nanguyab sa imong anak pre uy. Insay di mabutaan na nga, di man ako ihata kong anak kung wala siya dala. Dabis jud ka pre ba? Marama jud kay ka ba? Grabe na hapon na lang kong hinulat diri. Wa joy Ronald ni adto diri mo bayad og tuba. Bantay lang sa iya. Bantay lang Ronalda ka. Utang-utang kag tuba, di man ka mo bayad. Tanawa oh. Lipay-lipay pa sila sa kong tuba. Wala biya nila na bayari. Hoy Ronald! Nahurot akong tinda tungod sa imo. Taas na kay kaglista dito ba? Lah, kinsa man na pre? Hala, suga na pre uy. Ambot kinsa na. Blind pa ka ha. Ah, tarbaho, ginilimunitan ba? Mauna. Bayad-bayad bud lagi. Unya tan. Okay na, tara sakay.